Sam ka? Sa ilang taon ni mo diha? Ha? Ilang taon ka? Christian? Ito ano? Uli naman. Luya. Uli na sa Kalapi. Ito ano ka? Christian? Ha? Oy, ya, oy. Ay, tali. Okay, ikaw. Yang nanay, di. Yung mo. Ano ang kagimingaw kang Christian? Ha? Oy, siya magtrabaho naman to. Balik ka to ka. Balik. Kau suroy sa. Balik ka to, balik ka to, balik. Suroy sa kau. Utad ato. Apa, Petra. Hello. Balik ka to ka. Balik ka to sa loya to. Mana mong gihawiran kay mukuyog o naglantaw na noon sa kalsada. Nakaigsoonan loy puning iro mga kaigsunan mura pug tao no bay.